up mga bisakol? Mga ligo may kuan. Pinakamahal nga resorts diri sa Lapu-Lapu nga di ma-afford. Pagdali na mo yun, sa nga tubig mo. So guys, okay. Don't you say goodbye. 75 years later. Hapit na guys. Ilang oras naman nalig na kaway. Ako lagi forward. Sus, pila na may ka-oras sa glakaw. Dito, medyo may abot. Ito, gilamat man si Karumi. Asa medyo may padungan ni guys. Mahina daw sila to. Sabad sa mga lang. Natagat niya. Sabit na ni. Dito na dito eh. Ang gani. Dito dito. Yeta. Stress na kung naon guys. Mapakuligo ha. Sumot siguro maligo. Char. Kanang tanan nakita ninyo. Ang luludok yung tag-iya na. Matay naman siya. Wala na tag-iya. Nyo ka na. Asan mo siya? Tujuk uy. Asan itong laki itong isudan? Siya. Okay. Oh guys, nanay tubig ang mga gianan. Tay malumos man kan ano gulit siya. Wala ka na di sa payag guys, maligo mamingwit, manglaba tanan, maligo manut bra sa lumugmug. Kalaman. Dali. Bahala ka di. Nabawa ka ni kuyo, di ka mataak. Lumsan ti karon siya. Yes, abot na jud mi. Sa 5 oras na muli nakakuha, abot na mi sa payag kaniram kari ha. Then muli na. Char. Tara mi kuan.
Mana yang dakop guys? Kawan sa? Parang susulan. Dalam tabon may amin namin bali na dito. Di ka naman kay galula na tuwa. Parang kasagit. It's an empty space I hide. It never satisfies. Trong con gà riêng quá, con cá lợi nhá. You seem so close, but you're miles of miles. Kawan. Zap mga bizakol. So, yeah, mana tagaligo. Fresh na ta. Sa ganawang daily. Sa mga tamo nga. Atawan, adventure sa tangki. Hindi mo may ka-afford pa. Swimming pool. Tangki na ta.